May gabi higaligsuon. Ano na po kita sa pagtugkad sa kamatuoran. O nining takna higala, ako nang utanang na kininyo ako. Kumusta man kamo sa inyong panimalay karon, no? Kumusta man ang inyong ginabati dili lang sa physical ilabi na sa espiritu. Hanon kung kamo nagakaluya, no? Niining takna ako naghangyo nga kaninyo nga diin kamo magasubaybay niining programa. Og sa gihapon akong gina-welcome, no, ang atong mga kaigsunan nga naa dinhi, no, dili lang nato sila ipakita sa kamera tungod kay anaa pod sila kaugalingon nilang ginapanghimo. Og akong gina-welcome ang uban. Og sinsay galigsuon kay adunay gamay nga nahitabo, no? Og akong gina-greet ang atong pangulo sa distrito sa Magpit, no, nga si Pastor Onesimo Hersaba. Og niining taknaa higaligsuon dili na kita langan-langan, no. Sa gihapon ako yung presider nga diin si Noel Ulinan, no, ang bagong naadap nga liman niini sa distrito sa Magpit. Og ang programa, no, sa gihapon mao ra gihapon ang atong pagahimuon, ang opening prayer ani gyapon sa ako gyapon ang mga dumala, og sunod sa opening prayer mao ang special song, no, nga diin adunay request higaligsuon nga diin kini bahala na aniini ang atong operator. Og ang musunod higaligsuon mao ang magdala sa atong mensahe nga diin ang atong usa kay higaligsuon nga si brother ang atong usa ka evangelist, no, nga si Brother Edgar Bago. Og diha magasunod na pod ang usa ka request, no, nga alawiton og siya ang magapanapos sa pagampo. So ang programa magapadayon sumala sa akong anunsyo. Pagampo kita. Kundi takna higaligsuon ako kamong ginahangyo sa pagpangduko sa inyong ulo, magampo kita. Dalaygon og silimbahon ng mga Dios tagya sa mong hiruman nga kinabuhi. Niining takna sa kagabion nako ang akong pagpasalamat nganha sa imong kaayo sa matag usa ka namo. Niining takna kami nagihapon magasugod ilabi na sa pagsangyaw sa imong malita nganha sa imong tibuok nga katawhan. Ang hinaot kami naliin kung unsa man ang ilang makita nganhi niining programaha ikaw kanunay ang mapatigbabaw. Ilang makita ang imong kaayo ilabi na sa usaban nganha sa ilang tibuok nga kinabuhi. Tungod kay nahibalo kami nga walay lain nga makaluwas kundi ikaw lamang. Ug usab ikaw magahatag og langit nun nga kaalam nganha sa imong bus nga alagad nga diin mao magadala saysay sa mensahe aron kini mahimong tamis nganha sa gipaminaw. Usa tugyan niya kanang tanan uban sa pasiluan sa among daghang kapakyasan sa buhat sa pulong sa lamang sa ngalan sa Ama sa Espiritu Santo. Ug karon higaligsuon ato na pong paminawan ang mensahe sa amin. Makasasala sa kong mga mata, bisan mawala pa nining kinabuhian, apan paninguha ang magbuutan ka, kay gipangga ka nga akong anak. Ako hugaw man sama sa trapo, sa mga dautan nga mga
nabuhat ko. Pagpatuyang sa kahilayan ng kalibutan, apan mo duol ako kanimo Ginoo. Usa ka luhi man kining imong ginala, biktima man sa una kong mga ginikanan, mahitipas man sa gisubay kong adalan, apan nasayod ko nga giyahan mo ako. Ikaw unta gipili apan misukwahi, sa dalan nga palaktan para kanimo. Sa paraiso ko malipayon dito, o sa balik ka na ko nga Ginoo mo. Ako masalay punog maluyahon, mabalak anon sa umalabot nga panahon. Walay tumong sa paglakaw sa dalan, apan paning kamutan ko kining tanan. Kining imong ginala, biktima man sa una kong mga ginikanan, mahitipas man sa gisubay kong adalan, apan nasayop ko nga giyahan mo ako. Usa ka luhi man kining imong gilalang, na biktima man sa una kong mga ginikanan, mahitipas man sa gisubay kong adalan, ang panasayop ko nga giyahan mo ako. Man sa gisubay kong adalan, apan nasayod ko nga giyahan mo ako. Apan nasayod ko nga giyahan mo ako. Karon higala igsuon aton ang ihatag, no, ang higayon sa atong magsusulti karon ning takna sa kagabi. Okay, so mayong gabi higala igsuon ani na sad kita sa atong programa nga pagtugkad sa kamaturan. Kumusta kamo higala igsuon sa tibok nga adlong igpapaulay, no? So malipayon bata higalag igsoon sa diin man kamong dapit nga naabot sa among nga programa. Hinaot nga naa kamo sa mayong panglawas, og ako day ginagreet ang akong pinalanggang asawa di as barangay Sagkungan President Rojas nga si Michelle
bago ug ako nga pinalangga usab nga bata anak nga si Micaela ni bago. So may gabi inak ug kaupod sa akong nga pinalangga usab nga papa ug sa akong ugangan. So nining taknaa sa kagabion, ako diay nga gipasalamatan ang mga sponsor no sa Upper Lubimin sa pangunguna sa atong magtikon first elder kaya sa Upper Lubimin, wala lain kundi si Brother Dirk Paharo no. So siya pod ang among pangulo nini nga pagtugkad sa kamaturan no, si Brother Paharo. So ang akong kauban katong nga nag-preside kanina higalagigsoon mao kadto ang ako nga partner sa evangelist no, evangelist Noel Ulinan no. So mo kana magtiko na ko nga kauban. Okay, so hinaut mga kaigsunan nining takna sa kagabion, kung ano naman kamoy napansin sa inyong napanood, mga ilang pod mi o gamay nga pasensya. So nagampo gid kami higalagigsoon nga kining among programa nga pagtugkad sa kamaturan nga aduna pa gid mag-sponsor tungod kay aduna pa may panginahanglan no. So sige lang, mabot pod ang panahon higalagigsoon nga matin-aw ra gid kini no. So salamat di ay sa pamilya ni Madam Bagyo no. Siya ang nag-sponsor aning kamera. Okay? So nining takna sa kagabion, adi na ta maglangan sa atong nga pagtuon tungod kay kining atong tun-an karon. Ngano nga milyon-milyon ang nagabantay og adlawng linggo. So kagabi higalagigsoon, isa sa ato nga natun-an at akong gipaila-ila sa inyo unsa man gyud ang ikapitong adlaw. So ato nang nasayran atong nabasa sa Biblia og mga referensya nga ang ikapitong adlaw mao gyud ang adlaw Sabado. So kaya nga kami mga Seventh Day Adventist nagbantay mi sa adlaw Sabado tungod kay mao kana ang gisugo ug itudlo sa Biblia. Og ato pong nakita og nasayran nga ang linggo nabanggit gyud sa Biblia nga unang adlaw sa semana, wala pod nabanggit nga ang linggo adlaw igpapulay o adlaw sa pagsimba. Og nabanggit usab nga ang Biyernes wala nabanggit po diha ang adlaw igpapulay, adlaw sa pagsimba, kundi nabanggit lang siya adlaw sa pagpangandam para sa adlaw Sabado. So karon higalagigsoon, ang atong tun-an ngano nga milyon-milyon ang nagabantay sa adlaw Linggo. So atong basahon higalagigsoon kung aduna kamoy Biblia. Ang una natong abrihan mo kini ang nasa Daniel. Ang kapitulo niya ay 7, ang bersikulo niya kay mga higalagigsoon ay 7:25 no. So ato kining basahon unsa man kining giingon ni Daniel. Atong basahon higalagigsoon matud pa dinhi. Okay, musulti siya batok sa labing halangdon og buntogon niya ang mga pinili sa labing halangdon. Magunahuna siya sa pag-usab sa mga panahon o sa balaod ug itugyan sila kaniya sulod sa 3 ug 2 ka tuig. So kung napansin ninyo higalagigsoon, matud pa dinhi musulti siya batok sa labing halangdon. But pasabot kini nga giingon ni Daniel, usa ni siya ka propesya nga naay usa ka tawo nga musulti siya batok sa halangdon. But pasabot gitawag ni siya sa Biblia nga blasphemy o kining usa ka tawo nga pasipala sa ngalan sa atong Ginoo. Tungod kay ang iyang plano sa iyang kinabuhi aduna siya gustong usbon. Matud pa ni musulti siya batok sa labing halangdon og buntogon niya ang mga pinili sa labing halangdon. Maggunahuna siya sa pag-usab sa mga panahon og sa balaod. So aduna gid siya power higalagigsoon nga
usbon niya pati ang balaod sa Dios. Kamo karon higalagigsuon sa inyong gilingkuran, sa inyong higdaanan, ato daw hinuktukan sa makadiyot. Pwede ba nga kung usa ka kaordinaryong tao, pwede ba nimo usbon ang balaod sa Dios? Pwede ba nimo usbon lalo na ang adlaw igpapawlay? Dili higalagigsuon. Kay kung atong balikan ang Mateo Kapitulo 5, ang versikulo 17 ay nagkanayon, ayaw kamo pagmanaw. Atong basahan lang higalagigsuon kung sa gid ang gingon sa Mateo. Mateo Kapitulo 5, ang versikulo niya ay 17. Ayaw ninyo hunahuna ang amihan ni ako aron sa pagsulikway sa balaod ni Moises o sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ako mianhi aron sa pagsilikway nini kundili aron sa pagtuman hinuon sa hustong kahulugan. Dire pa lang higalagigsuon, gipamatud-an ng daan sa atong Ginoo nga dili ta maghunahuna nga usbon, no? Ang problema higalagigsuon kay sa Daniel 7:25 adunay maghunahuna nga usbon ang balaod. Wala ba kamo natingala o naghinukto kay galagigsuon? Ang atong panahon karon grabe na ang kausaban. Atong balikan ni galagigsuon kining adlaw pulay. Pangutana, natuman ba ang gisulat ni Daniel sa iyang pagpamulong pinaagi sa iyang pangitaon nga adunay magunahuna sa pag-usab sa balaod? Natuman ba kana higalagigsuon? Atong basahon kining usa ka reference nga nagpamatuod sa Encyclopedia Americana article sabat. Atong basahon ni galagigsuon kay lisod man pud ni nga mo gani nga kining pagtugkad sa kamatuoran na programa kini higalagigsuon tungod kay gusto ginato tugkaron kung unsa gyud ang kamatuoran. Dili ta pwede na magistorya lang diri higalagigsuon nga wa gid tay sapat nga ipakita, wala tay sapat nga ebidensya, wala tay sapat nga basihan. Dapat mo istorya tay higalagigsuon na agyoy mabasa. Okay, atong basahon higalagigsuon sa Encyclopedia Americana article sabat. Matod pa dinhi, si Constantino ang bantugan naghimog balaod alang sa tibok imperyo niadtong 321 AD nga ang Domingo kinanglan bantayan nga adlaw nga pahulay sa tanang syudad o kalungsuran, apan nagtugot siya nga ang mga tao sa kabukiran maghimo sa ilang trabaho. So higalagigsuon kung atong mapansin, no, ang katuparan sa propesya sa Daniel 7:25 na matod pa doon, adunay magunahuna sa pag-usab sa balaod. Ang katuparan ani higalagigsuon walain kundi si Constantino nga usa sa mga emperador sa Roma, no? So emperador bot pa sa higalagigsuon siya gyud, no? So gilagdaan, gipirmahan higalagigsuon ni adtong 321 AD. Unsa meaning AD? Anno Domini kung sa Latin o after death, no? Pagkahuman sa kamatayon ni Kristo, diha nabalhin ang adlaw Sabado ngadto sa adlaw Linggo. So aton ang nakita ug atong napamatudan higalagigsuon nga kini daing Linggo dili kini sugo sa Ginoo, kundi sugo kini sa ni Constantino na usa sa mga emperador sa Roma. Karon aduna pa kitay pagabasahon ni galagigsuon matod pa dinhi, no, sa sa Catholic Mirror pamantalang official and Cardinal Gibbon September 23, 1983. Matod pa dinhi, ang Iglesia Katolika tungod sa iyang balaang tuyo nagbalhin sa adlaw gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Usbon ako igalagigsuon ha. Matod pa dinhi, ang Iglesia Katolika tungod sa iyang balaang tuyo nagbalhin sa adlaw gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. So tin-aw kayo igalagigsuon nga tungod sa iyahang balaang tuyo.
So but pasabot dili lang kay ingon nato nga basta-basta nga katuyuan kundi balaan ang giingon nga nagbalhin sa adlaw gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. No, so nabasa nato igalagagson sa Catholic Mirror, pamantalang official and Cardinal Gibbon, September 23, 1983. Isa pa higalagigsoon sa matud pa sa may translated from Lucius Piraris, Pronta Bibliotheca, Ready Library, Papa Art III. Ang basahan ni galagigsoon, matud pa din ang Santo Papa puno sa gahom nga siya gani makausab makasaysay sa balaang balaod tungod kay ang iyang gahom dili iya sa Dios. So tin-aw kayo higalagigsoon, matud ba dinhi siya maoy ili sa Dios sa yuta. Tin-aw no nga aduna daw say gahom sa pag-usab higalagigsoon sa balaod sa Dios, no? Unsa pa matud pa dinhi sa may usapod ka libre galagigsoon sa James Cardinal Gibbons, The Faith of Our Father, 1194, page 72 ug 73. Matud pa dinhi basaha ang Biblia gikan sa Genesis ngadto sa pinadayag ug dili nimo hikaplagan ang usa ka linya nga nagtugot sa pagbalaan sa adlaw nga Domingo. Ang Biblia nagtudlo sa pugos sa pagbalaan sa adlaw nga Sabado. Kinsa ang nag-ingon? Nagpamato di galagigsoon. Mabasa nato kini sa libro ni James Cardinal Gibbons, The Faith of Our Father, 1194, pahina 73, 72 ug 73. So ato nang nakitay galagigsoon at hatag nato ato nang nabasa ngano nga adunay nagabantay karon og adlaw Linggo. So ato nang basahon ni galagigsoon, no? Matud pa dinhi kun ang Catholicism, no, maoy nagpasiugda niini nga Linggo ngano nga pati ang mga Protestante higalagigsoon nagbantay man pud og adlaw Linggo, no? So ato ning basahon ni galagigsoon sa usa ka libro, no? Natay pagbasahon din higalagigsoon kay matud pa dinhi basahon sa nato ni matud pa dinhi sa may Catechism of the Council of Trent, Donovan's translation, 1867, bahin 3, kapitulo 4, pahina 345. Kini sa lain nga pamulong anaa sa makhok og kalan nga hubad ngadtong 1937 edition, pahina 402. So tin-aw kayo gigalagigsoon nga aduna gid kitay mga reference. Matod pa dinhi ang Katekismos Romanos gisugo sa konsiho sa Trin o gimantala sa Patikan sa Vatikano tungod sa sugo ni Papa Pio V niadtong 1566. Kining katekismo alang sa mga pari nag-ingon gikaymot-an sa iglesia sa Dios nga ang relihiyosong pagbantay sa adlaw igpapolay kinanglan balhinon ngadto sa adlaw sa Ginoo. Unsa man ning giingon ring adlaw sa Ginoo? Amatod nila adlaw kuno nga Linggo. Sabot pasabot ti galagigson unsa gingon diri? Gikahimut-an sa iglesia sa Dios nga ang relihiyosong pagbantay sa adlaw igpapolay o Sabado kinanglan balhinon ngadto sa adlaw sa Ginoo o ingno nato nga Linggo. So grabe higalagigsoon nga kung man akong gingon kanina why si bisan kinsa nga mobalhin sa adlaw Sabado o kasuguan sa Ginoo, pero atong nakita ug atong nabasa higalagigsoon ang Romano Katoliko maoy hinungdan nganong adunay Linggo karon. Matod pa dinhi sa usapod ka libro ni Henry Taberville, An Abridgment of the Christian Doctrine, 1833.
Abbreviation page 58, ang samang pahayag sa Manual of Christian Doctrine, edition ni Daniel Perez, 1916 edition, pahina 67. Atong basahan ni galagigsoon. Pangutana, unsaon mo pagpamatuod nga ang iglesia adunay gahom sa pagsugog mga piyesta ug mahal nga mga adlaw? Tubag, pinaagi sa buhat gayod sa pag-ilis sa igpapahulay ngadtos Domingo nga ginauyunan sa mga protestante. Tanaway galagigsoon. Daghan karon kung mayong ganita og protestante, nagpasabot ka na igalagigsoon, dili kasakop sa Romano Katoliko. Oh, pero unsay gibuhat sa protestante galagigsoon kung usa ka protestante karon? Oh, tapos minsan moingon ta nga dili tas Katoliko. Tungod kay mooni moona. Pero ingnon ta mahigalagigsoon matud pa dinhi. Pinaagi sa buhat gayod sa pag-ilis sa igpapulay ngadtos Domingo nga ginauyunan sa mga protestante. Kini di ay ang pagbalhin sa adlong linggo higalagigsoon. Giuyunan pud di ay sa mga protestante. So, kung nalibog mo higalagigsoon unsa ning protestante, pwede ka mo mag-chat di ay higalagigsoon. No? Pwede ka mo mag-chat sa ako nga sa Messenger, i-type lang Edgar Bago. O tapos sa YouTube, naman tay chat di ang igalagigsoon. O kaya naman sa cellphone number nga 0907-958-4496. No? O, so, ano na po tayo Facebook igalagigsoon sa pagtugkad sa kamaturan. So, i-type lang ninyo pagtugkad sa kamaturan. So, i-add friend lang ninyo. So, diya mag-chat mo higalagigsoon para ma-receive nato. Kay matod pa dinhi, kung usa ka protestante karon nga nagapaminaw, apil ka ani galagigsoon. Paayaw-ayaw nato sa Katoliko, pero ato dayong giuyunan ang balaod sa Katoliko. Nga unsa ni, mooni ang adlaw nga Linggo. Usbon ako para mas tinaw. Pinaagi sa buhat gayod sa pag-ilis sa igpapahulay ngadtos Domingo nga ginauyunan sa mga protestante. Tanawara, ug busa sila nagasupak sa ilang kaugalingon nga pagbantay sa Domingo sa paghigpit ug nagalapas sa kapid-an ka mga pesta nga gisugo sa maong iglesia. Oh, unsay galagigsoon? Kung dili ka karon sakop sa Romano Katoliko, nagdumili ka sa pesta, apan wa ka nagdumili sa adlong linggo, ingnon ta kamo higalagigsoon nga isa kamo diha nga niuyon sa balaod sa adlong linggo. Sabot pasabot, nagsunod mo sa balaod sa Romano Katoliko, wa gid mo nagsunod sa balaod sa Dios nga mao ang adlong Sabado. Isa pa higalagigsoon, no? Matod pa din ni sa may Stephen Keenan, A Doctrinal Catechism, 3rd edition, page 174. Ang pagtugkad sa kamaturan ni galagigsoon, dili kami magsulti diri nga wa gyud kamaturan. Mo nga mubasa gid mi higalagigsoon base sa Biblia ug base sa reference. Unsa pa? Pangutana, aduna ka bay laing paagi sa pagpamatuod nga ang iglesia adunay gahom sa pagtukod og mga pesta nga sugo? Tubag, kung wala pa siya gahom, dili unta niya mabuhat kanang ginauyunan sa mga tanang modernong mga tinuhuan. Dili unta siya makahalili sa pagbantay sa Domingo, ang nahunang adlaw sa semana, alang sa pagbantay sa Sabado nga ikapitong adlaw, usa ka kausaban nga walay kauyunan sa kasulatan. Tanawa higalagigsoon, dili gitugot sa Biblia nga balhinon ang adlaw sa Sabado, apan ginauyunan kini sa kadaghanan. Isa na kamo diha mga protestante, no? So unsa man kang klaseng protestante karon ni galagigsoon, dili pa ulahi ang tanan. Ano man, subaybayan lang ninyo igalagigsoon, ay lang gid ninyo ikalimte, no? Mag-subscribe lang kamo para updated kamo sa
sunod na mga video nga aton ning ipadayon kining atong pagtuon higalagigsoon, no, kining kining ngano nga milyon-milyon ang nagabantay sa adlong linggo. Isa pa lang kini higalagigsoon nga patikim, no, i-like lang gid ninyo, i-share lang ninyo higalagigsoon para dili lang ikaw ang nakabenepisyo kundi daghan pa pud mga tao nga makabenepisyo nga makadungog ani nga mensahe. So isa na lang higalagigsoon nga akong basahon, og magbasa pa kog duha ka libro sa Biblia nga nagpamatuod pod nga kining atong panimbawon higalagigsoon kung matuman ta og balaod sa tao, bisan ang imong panimbawon wala gyud nay pulos atubangan sa Ginoo. Isa sa akong pagabasahon din higalagigsoon kining The Catholic Mirror Official Pamantaan ni Cardinal Gibbon, September 23, 1893. Matod pa din ang Iglesia Katolika tungod sa iyang Diyos nung bulaton nag-usab sa adlaw gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Asa mabasa higalagigsoon? The Catholic Mirror Official nga pamantalaan ni Cardinal Gibbon, September 23, 1893. Matod pa din Number 1. Sumala sa Biblia og sa napulo ka mga sugo ang ikapitubang adlaw ang Sabado? Mutubag ako nga oo. Ikaduha. Nauna bang adlaw sa nahauna bang adlaw sa simana ang Domingo? O giilisdan ba sa iglesia ang ikapitong adlaw sa Sabado sa Domingo nga naunang adlaw? Mutubag ako nga oo. Ikatulo. Giusab ba ni Kristo ang adlaw? Mutubag ako nga wala. Imo sa matinumanon. Sulat kini sa kamot ni Gibbons higalagigsoon ni D. Card Gibbons. Sulat sa iyang kamot ni Gibbons. So but pasabot naghimo siya og pangutana, siya ra pud nagtubag sa iya nga pangutana nga matud pa na dinhi nga wala giusab ni Kristo ang adlaw Sabado. So atong nakita higalagigsoon, abangan lang ninyo sa sunod na mga kagabion ipadayon nato kini nga pagtuon. So usban nato kung aduna kamoy comment, i-type lang ninyo ang pagtugkad sa kamaturan sa Facebook, tapos pwede na kamo mag-chat dia higalagigsoon, no? Amo na kanang ipabuton kaya taga na magpanahon ang inyong mga pangutana ug atong tubagon. So bago ta mag-aampo maminaw sa tag-usa ka alawiton nga so kini galagigsoon usa kini siya ka kasubuan. Kawang lang ang pagsimba mo, kay gituman mo ang sugo sa tao. Susiha pag-ayon ang mga pagtulungan, nga dugay mo nang kitangdan. Sa Mateo 7:21, dili ang tanan makasulod sa gingharian, ginghariang bulawan ni Jesus iandam, alang sa mutuog magtuman. Ang tanan na dungognan kahadluki ang Dios, ug tumana ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibok nga katungdanan sa tao, sumala sa gisulti sa Ecclesiastes 2:13.
Jesus miingon sa iyang mga tinunglan, kamo nagatug nahigugma ka nako, inyong tumanon ang akong mga sugo, ug sa langit kamo makapuyo. Ang tanan na tungog na kahadluki ang Dios, ug tumana ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibok nga katungdanan sa tao, sumala sa gisulti sa Ecclesiastes 12:13. Tumanon ta, tumanon ta, ang kasuguan, ang kasuguan, ang kasuguan. Okay, higalagigsoon bago kita mag-aampo. Aduna sa ko'y pagbabasaw ni higalagigsoon sa Marcos Kapitulo 7, ang bersikulo niya ay 6:7 o 8. Matod pa dinhi, si Jesus mitubag kanila, mga tigpakaaron ingnon, wala gayod masayop si Isaya sa iyang gipanagna, may tungod kaninyo sumala sa nisulat. Kining mga tawhanan nagpasidungog kanako sa pulong lamang, apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Anong halayo man ang ilang kasing-kasing higalagigsoon? Sa bersikulo 7, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Anong kawang man higalagigsoon? Matod pa dinhi, kay ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao, ilang gitudlo nga balaod kuno sa Dios. Mahimong kawang ang atong panimbahon higalagigsoon kung ang sugo sa tao mao ang atong tumanon. Higalagigsoon, kung ikaw karon nga nakatuman ka sa balaod sa tao, hinuktuki og ampo ka na sa Ginoo, dili pa ulahi ang tanan, aron mahimong dili makawang ang imong panimbahon. Kay matud pa pud sa bersikulo 8, og midawgang si Jesus sa pagingon, gisalikway ninyo, sa daw higalagigsoon, gisalikway ninyo ang sugo sa Dios. Og mao hinoy inyong gituman ang mga pagtulon-an nga iya sa tao. Higalagigsoon, gisalikway nato ang sugo sa Dios. Ang paborito nato nga gituman mao kana ang balaod sa tao. Mangutana, ang Sabado balaod ba sa tao, balaod sa Dios? Balaod sa Dios, higalagigsoon. Ikaduha, ang Linggo balaod sa tao, balaod sa Dios. Balaod sa tao, higalagigsoon, tungod kay ato nang nabasa. Kay balaod man dahil sa tao kining Linggo, unsa pa man ang atong dugayon. Adunay panawagan alang kanimo higalagigsoon, no? Sa Pinadayag Kapitulo 18, ang bersikulo niya ay 4. Alang kini kanimo higalagigsoon. Matod pa dinhi, unya nadungog ko gikan sa langit ang tingog nga nagingon, katawhan ko, likay kamo kaniya, bulag kamo kaniya, aya pa mo pagpakasala uban kaniya, aron dili kamo makaambit sa silot nga ipahamtang ko kaniya. Higalagigsoon, kung usa ka kakatawhan sa Ginoo, gula diha, bulag, higalagigsoon. Kung wala ka nakatuman sa balaod sa Dios, nining panahon na ato nang tumanon ang balaod sa Dios, mao ang adlong Sabado o adlong igpapolay. Busay higalagigsoon, nining taknas kagabion, mag-aampo kita, o kung ano naman kamoy balatian, ato ka nang iampo higalagigsoon. Dalaygon og sinimbahon na mga Dios, nining taknaas kagabion, among ikalipay diya kanimo tungod kay nakatapos kami sa programa nga pagtukad sa kamaturan nining taknaa.
among giampo kini nga programa nga magmauswagon pa kini. I-bless kini nga daghan pang mga katawhan nga makabenepisyo nini. Hinaut nga mag-like sila, mag-share o mag-subscribe aron maka-update sila sa sunod na mga video. Panisa ba nga dunay mga balatian sa physical, ikaw mag-aayos sa ilang mga balatian. Adunay problema sa ilang puloy-anan, nadaot ang irang relasyon tungod sa dili nagkasinabtanay. Lord, panalangin sila, hinaut nga ang gugma magpatigbabaw sa imong kasing-kasing aron sa imong pagbalik makapuyo kami na ng langit na puloy-anan. Panalisabang akong asawa, akong anak, ikaw mag-bless nining taknas kagabiyon, hinaut nga ikaw maghatag kanila og kalipay sa kasing-kasing. O panalisabang among revival ug gabi dinhi sa Sitio Mateo, Barangay Birada, Kidapawan City. Nining takna magilaw man ang ginatugyan sa ngalan ni Jesus. Amen. O amen. Okay, ikaligson, God bless sa